latest news. Diyan sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Ma'am Ana Dumdum. Good morning, Ma'am. Yes, sir. Good morning and good morning sa tanang paminaw. Umakin na itong latest weather forecast karong adlaw. Ang shear line padayong nag-aapekta sa silangang mga bahin sa southern Luzon ug diri sa Visayas ug ang hangi-amihan didto pod sa amihanan og sa central Luzon. Ug sa atong forecast weather condition, ang atong gina-forecast nga ang Visayas makasinati og mapangalorong kalangitan nga adunay katag-katag nga pag-ulan ug mga thunderstorms dala sa nisgotang shear lines. Kay magno nga posible ang mga pagbaha or landslide labi na kung naatay mga kusog nga pagbunok nga madugayan nga mga pag-ulan. Ug sa atong hanginog sa kadagatan, ang silangang bahin sa Visayas makasinati o kasarangan nga to sa kusog nga hangin nagikan sa amihanang gikan sa Sinlakan nga to na sa amihanang Sinlakan ug ang kadagatan kasarangan nga to sa Balaron ang kahimtang. Ug sa nabiling bahin sa Visayas makasinati og hinay nga to sa kasarangan nga hangin gikan sa Sinlakan ngadto na sa amihanang Sinlakan ug ang kadagatan malinawon nga to sa kasarangan. Diri sa Sugbo, ang mga kadagatan na ay pagtaob unyang alas 9:22 sa kabuntagon ug naay paghuna sinig alas 10:52 sa kabuntagon. And atong temperature forecast para sa Metro Cebu nasa 25 ngadto na sa 30 degrees Celsius. Si haring adlaw mosilang niya alas 6:05 sa kabuntagon ug mosalop inig alas 5:39 sa kapuno. Ug diri lang ko kutob kini si Ana Dumdum gikan diri sa Diwas di Pag-asa Mactan. Maayong buntag daghang salamat. Salamat, Ma'am Ana Dumdum. Advance Pit Senior. Happy weekend sa Pag-asa Mactan. Okay, good morning. Inyong debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Mga weather update Libra in action. gikan sa Pag-asa Mactan, pinagi ni Ma'am Ana Dumdum. Higala, mga tindahan na programa. Makato ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw ga Biyernes, Pizza Days bulan sa Enero tuig 2025. Salamat ni Ma'am Ana Dumdum ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan.